itong Bombo Reports Mindanao Connection. Sa bulan sa September 2025. O di pa maglangan sa pagpabarog sa unang hugna sa tuwang mga balita. Kay lakip na nga ni Duyog mga kabombo ang Archdiocese sa Cagayan de Oro sa kusog singgit sa katauhan nga iulit sa pipila ka government officials nga gilakipan sa ubay-ubay nga mga politiko ang binilyon nga salapi nga gipangkawat nila pinaagi sa mga gipatuman nga flood control project sulod sa tulo ka tuig ubos sa liderato ni President Bongbong Marcos nga pagdumala sa nasod. Kini human nagkaklaro na kung kinsa ang angay nga manubag, kasuhan o bilanggoon tungod sa ilang pagpangawkaw sa hinaguan nga mga buhis sa katawhan apan gipangbunsa lamang sa daghang mga opisyal sa gobyerno. Niingon si Monsignor Ray Manuel Monsanto, ang consultor sa Archdiocese of Cagayan de Oro, nga duyog sila. Ubanan nila, duyog sila sa panawagan sa CBCP officials kinsa naglugwa silang mensahe batok sa naghinubra na korupsyon sulod sa kagamhanan. Isayran nga anaan na sa 106 ka organisasyon nga naglakip sa political parties, mga tungaan, grupo, sibil, mga naglakip na sa 18 ka retired AFP o PNP generals, ang kusganon nga nanawagan sa tinud-anay nga gawas nun nga investigasyon kabahin sa maong kontrobersiya. Mao kanang pagpabarog sa hugna sa itong mga balita, pabarog tayo kanong hugna dito sa Bombo Radio Davao, pinaagi ni Bombo Danica Baguio. Salamat Bombo Radio Cagayan de Oro, Bombo Pete Gambe, unalakat sa mga panahon diri karon, hapsay nga among kawanangan walay matimailan nga adunay umalabot nga mga pag-ulan. Pagpabarog na sa kadang hugna sa mga balita ang among nahipos karong buntaga gumikan, gidepensahan ni Congressman Omar Duterte ang iyang amahan. Kini human nga niadtong milabay nga orolahing hearing no or investigasyon sa House of Representatives nga gikumpirma ni DPWH Undersecretary Cabral nga nakadawat og 51 billion pesos nga budget allocation the time nga nahimong presidente si FPRRD ang distrito ni Congressman Pulong. Apan neto milabay nga adlaw gipresenta sa opisina ni Congressman Pulong nga dili 51 billion apan mukabat lamang sa 49 billion pesos ang maong nga budget allocation na nga gitagana. Apan depensa sa maong congressman no nga mga taxpayer man ang mga taga Davao City una nga naapod mi tsansa nga mamahimo usad nga maka-experience no ug makabaton makadawat ug lig-una usad nga mga proyekto kay gipaniguro no ug gipasigarbo usad nga to sa kampo ni Congressman Pulong nga matud pa panahon sa iyang amahan adunay geotagging nga ginatawag in which mamahimong malocate adunay Google coordinates no ang mga proyekto para usad nga dali nga ma-determine ug malikayan nga adunay mga ghost nga flood control project. Now sa pagbisita ni Congressman Omar ngadto sa detention facility sa tawag niya ni sa The Hague, Netherlands sa iyahang nga apuhan lulo niya nga si FPRRD, giklaro niya nga dili uso sa Davao City ang ghost flood control projects kay sa pagbisita na usad niya kauban ni igsuon nga si Isabel lakip na si Davao City Acting Vice Mayor Rigo Duterte gibutyag niya nga duna gayon makita nga resulta ug bisitahon diri among dakbayan. Kay nunot ni sa gapadayong investigasyon sa malusong flood control projects, din gikusyon ang amahan niini nga si Congressman Pulong ug asag na padulong ang binilyong budget nga gigahin sa syudad niadtong administrasyon niya FPRRD nga daan ang gibutyag usab ni Congressman Pulong nga dili buhaton isip panakipbutas ang ilang pamilya kay for the 3 years nga pagpangutungdanan isip presidente ni BBM halos kada adlaw but usab kuno nga dauton ng ilang pamilya para usab nga malihis ang tinuod kuno nga problema diri sa nasod Pilipinas which is na usab ang korupsyon. Samtang ato lang nga lakbitan no kay gikasubok sa daghanan nga mga supporters ni kanhi Pangulong Rodrigo Duterte ang nadawat nilang impormasyon nga matud pa
aduna nay memory loss si FPRRD nga sumala pa nanawagan ang daghanang mga supporters ni FPRRD diri sa Davao City ngadto na usab sa gobyerno ilabi na ngadto sa ICC nga og pwede hingpit ng papaulion si FPRRD gumikan lagi kay nung duman nga nihangyo iyang kampo nga supposedly unta sa gikatakdang confirmation hearing niini karong Setyembre 23 no mamahimo nga ipuspon una kay lagi fit to stand trial na si kanhi Pangulong Rodrigo Duterte ug dili na nga mamahimo nga makadungog ingon man usad no makahinumdom o dili ka nga even ang iyang mga mahal sa kinabuhi dili na usad niya nga mailhan ug mauna ang tawag niya ni naglangkob no sa kanang hugna sa mga balita nga among nahipos karong buntaga ipasa nato ang linya ngadto sa Bombo Radio Jensen pinagi ni Bombo Edna Mendoza. Daghang salamat Bombo Davao, Bombo Danica Baguio. Ang lakat karon sa panahon diri sa Dakbayan sa Santos Nindot, walay tibailahan sa nga magbundak ang ulan niya. Ang ikatalong na sa mga balita gikan diri sa Bombo Radio Jansan, adunay lead na ang kapulisan diri sa syudad sa Los Santos kalibutan sa pagpanulis o paghold up sa Osaka establishmento nga gabaligya og burger nga kanang 24 hours kung asa sa adlaw gi-hold up kini. Sumala pa sa kapulisan nga aduna na sila lead sa posibleng ilhanan sa suspect o iangko nilang may nakuha sad sila CCTV footage apan dili maayo ang specification ni ini og nasayran nga katong establishmento walay gwardiya hinungdan nga base sa mga migawas ka video adunay usa ka lalaki nga nagtion ambot lang kung posil ba to unsa kutsilyo kay lagi gitabunan ang kamot hinungdan nga natataranta nga baligya gihatag ang ilang halin ug bawkad to nga nahitabo diri kada sa syudad maski palawman pa karong investigasyon ug nang hinaot among kapulisan nga sa dili madugay marisolba na ang nahitabo nga pagpanulis kumikan kay ug panawagan kini sa mga otoridad sa mga tag-iya sa mga establishmento dapat tutukan bantayan pagmaayo gumikan kay dili man kaya sa pulis bantayan ang tanan hangyo ang kooperasyon sa publiko. Bukad to ang pagpaparog sa ikanang hugno sa itong mga balita. Ang sunod, ihatod kaninyo sa Bombo Radio Butuan, pinagi ni Bombo Benji Barasa. Salamat Bombo Edna Mendoza, Bombo Radio Johnson. Tamo lakas panahon dari Semudak Bayas Butuan kagani adunay ginagmay pagtutalig si kamong nasinatian karo mga orasawa pa kay uliot sa hingpit ang bidlisyo na riyan law. Italina sa ikaupat nga hugnas balitas Bombo Reports Mindanao Connection. Misaka na batod pa nga to 34 ang nakalas sa lapad nga protesta didtong Dapitas Nasod Nepal. Base na pa sa pagkumpirma ni Bombo International Correspondent Marivic Alonso Gurong kundi sa lakip sa mga nangamatay masibilyan lakip na mga pulis nung luman nga ni Ulbo batod pa protesta sa naasoy nasod pinagi matudpas mga batanong demonstrador nga nagrally batok sa korupsyon sa maong nasod. Ingon man ang pagban usab sa ilang mga magbabalaw diha sa social media. Sa kasamtangan malinaw na hinuon ang sangpit nga nasod tungod matudpas sa gipatumang Corpus kasundaluhan. Gikan buntag ngadto na sa alas 5 sapon alang matudpas kaluwasan sa mga residente. Apan bisan og malinaw na tungod sa curfew padayon gihapon gipangita ang gibanabanang 16,000 ka mga pinirisong nakaikyas gikan matud pa sa bilangguan. Dugang panini nga doon na matud pa yung mga high profile inmates nga nakaikyas apan doon na usay uban nga nagpabili na lamang nga gipili nga magpabili sa bilangguan alang matud pa sa seguridad. Sumala nini gipangunahan sa nasangpit nga protesta sa Generation Z. Konjensi nga nag-edad og 13 ngadto 27 anyos. Gigamit sa mga demonstrador ang dili sikat nga mga social media applications. Kala pag-iban sa ilang nasod sama na lamang sa Reddit o virtual private network aron makasulod sa mga social media o masabutan ang protesta. Kiniusab ang rason nga walay makabantay o wala nakabantay ang kadaghanang mga opisyal sa panggabanan ngano na kung rally nga mahitabo sa kasamtangan wa matudpay mga Pilipinong nadamay sa nasangpit o nangapil baga sa naasoy nga kagubot.
Una, Bombo Radio Mindanao, ang ikaapat nga ugnas, balitas, Bombo Reports, Mindanao Connection, ang ikalima atong pabarugon, ikalimang balita, dinapitas, Bombo Radio Coronadal, pinagi ni Bombo Donald Pitogo. Salamat, Bombo Radyo Botuan, Bombo Benji Barasan, mga kabombo, may muntag na itong tanan. Nakaspanyin po na payan sa Coronadal karmuntag sa Biyernes, pizza 12 sa bulan sa Setyembre 2025. Medyo foggy, mga kawanangan karon. Unya kay bugnaw kayo, panyin po na payan sa Coronadal, mga kabombo. O parog na sa ika-limahug na alang sa mga balitas, Bombo Reports Mindanao Connection Critical. Ang kauntangan sa isa ka siyam katuig nga batang lalaki human agitig bus sa iyang kagalingon nga amay dinha sa bahin sa Narala, South Cotabato. Sa investigasyon, gumikan sa katapo sa Narala Municipal Police Station, sumala pa sa investigasyon, hamuok lagi ka nakatulog ang biktima utod ni ini o iyang igsuon sang kalitraman miabot ang ilaang amay o ginali sumala pa gilabo ang 9 years old nga batang lalaki. Dugang pasang nakasaksi nga igsuon sa biktima, nakaangkon sang samad sa nagkadaiyang bahin sa lawas og dugoon nga nagsustain sang daghang hack wounds ang iyahang igsuon nga biktima. Barasig naman yung nakapangayo sang bulig, tabang intawod kining biktima sa ilang lola nga mo ito'y mi dala sa Narala District Hospital o gumana may kapila ka oras, gibalhin po ang biktima sa South Cotabato Provincial Hospital. Madasig naman yung nagpalagyo ang suspect nga mo'y mismo biological father sa maong biktima. Puman yung nakubeter ang krimen, pangadakpan sa otoridad sa ginhimo nga hot pursuit operation. Malapit lang man sa ilahang Pinoyan. Sa karon, anaasa ko sa diya sa otoridad ang nasambit nga suspect, samtang tumod pa sa otoridad kung anong motibo, nga anong grabing kaakig, kalagot sa maong suspect sa iyahang bata, nga miabot sa puntong gitigbas in tawon. O karon, kritikal ang kondisyon sa maong makaluluoy nga bata nga biktima sa makahilidles nga krimen. Mao kana ni post naton nga balita nagikan sa area of responsibility sa Bombo Radio Coronadal. Pabarugon tayo kanon nga sa mga balita alang sa mga reports Mindanao Connection pinagi sa Bombo Radio Malay-Balay Bukidnon. Pinagi kang Bombo Jeromar Balatero. Daghang salamat Bombo Radio Coronadal ug Bombo Donald Pitogo. Walang lakat sa mong panahon diri sa dakbayan sa Malay-Balay. Mapanganuro namong kawanang nakarong buntaga. Pagpabarog na sa ikaunom gulaingog na sa mga balita nga among nahipos. Dili karon sa among dakbayan kay gumika na update na itong mga biktima gipampusil patay kay gumika na gisusi karon sa kapulisan ang tulo ka posibleng motibo sa pagpamusil dito sa natigayon sa may Purok 7 Barangay Vintara, Syudad sa Valencia. Kung din ko asa ang target sa krimen gilang sila Godofredo Hadinico, 47 anyos, samtang nadamay lang matod pa ang iyang backrider nga si Erenicio Pasquin, 45 anyos, na bag-o lang nakauli gikan sa Manila. Gibutang ni Police Major JB Babaan ang tigpamabas sa Bukidnon ng Provincial Police Office na ilang gitutukan nga mga anggulo mao ang panaglalis sa yuta kung land conflict nga may kalabutan sa quarry o lakip na sa ilang ginalataw karon ang isyu sa illegal nga droga o ilabi na personal nga panagbangi sunod sa pamilya ni Hardinico. Karon gipasabot usab ni Babaan nga aduna na sila persons of interest nga ginamonitor apan nagpadayon pagyapon ang pagkailap og ebidensya aron masuta ang tinuod nga hinungdan og ang ayang kasuhan kay natabo ang kaning pagpamusil natong Miyerkules Setyembre 16 tuig pasado alas 11:40 sa buntag samtang nagbahimatot pa ang duwa paingon sa lungsod sa San Fernando, Bukidnon. Bombo Radio Philippines sa Mindanao area mao kanang pagbarog sa ikaunom gulingog na sa balita. Atong ibalik ang linya sa anchoring station sa Bombo Radio Cagayan de Oro. Pinaagi ni Bombo Pit Gambi. Mga kabomboy na nabati naglangkob sa mga detalye sa Bombo Reports Mindanao Connection ing adlaw nga Biyernes. Thank God it's Friday, pizza 12 sa bulan sa Setyembre 2025. Idog nabati sa mga to mga kauban gikan sa Bombo Radio Davao pinaagi ni Bombo Danica Baguio, gikan sa Bombo Radio Jansan, Bombo Edna Mendoza, gikan sa Bombo Radio Butuan, Bombo Benji Barasan, gikan sa Bombo Radio Coronadal, Bombo Donald Pitogo, gikan sa Bombo Radio Malay-Balay Bukidnon, Bombo Jeromar Balatero nanukad gikan sa Bombo Radio Cagayan de Oro, Bombo Pit Gambe. Kaming tanan nagingon,
Basta Radio, Bombo! Mao ka na naglangkob sa tunga Bombo Reports Mindanao Connection